Nagpundo ang Double Dragon Corporation og 18.2 milyon pesos aron subsidiyahan ang 12 ka bulan nga makontribusyon sa SSS alang sa 12 ka informal workers sa Iloilo ug Rojas City. Sumala sa SSS, mipirma ang Double Dragon isip Contribution Subsidy Provider ubos sa Contribution Subsidy Provider Program nga nag-auhag sa mga kumpanya sa pagtabang sa pagbayad sa kontribusyon sa mga self-employed, land-based OFWs ug voluntary members. Mato ni SSS President ug CEO Robert D. Claro, ang subsidiya makatabang sa mga benepisyaryo ug ilang pamilya ug makahatag og higayon sa mga informal workers nga makapahimulo sa benepisyo sa SSS. Samtang mipahibalo ang SSS sa pagsaka sa kontribusyon sugod niadtong Enero, diin ang rate ni saka sa 15%, ang minimum MSC sa 5,000 pesos ug ang maximum MSC sa 35,000 pesos. Gibanabana nga kini makadugang og 51.5 bilyon pesos sa koleksyon sa SSS. Kini si Idol Kenny alang sa IFM Balita sa buntag, di kapugan sa pagatod sa mga nagnoog labas nga mga balita. Tatak Arimen, tatak IFM Balita.